Nagpahigayon usab og dry run karong adlaw sa traslasyon o ang pagbalhin sa imahe ni Senyor Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe paingon sa Mandawi ug Lapu-Lapu City. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa Yupa nagkatapok na sa Barangay Subang Dako, Mandawi City, utlanan sa Cebu City ang mga pulis, taga BFP ug mga traffic enforcers. Naghulat sa pag-abot sa convoy nga gikan pa sa Basilica del Santo Niño. Mga alas 6:45 kini naabot. Naglakip sa mga pick-up nga mauna unyay kargahan sa mga imahen sa Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe. Sa maong dapit, muhunong makadyot alang sa ceremonial nga turnover sa mga imahen. Parte kining tanan sa simulation o dry run nga gilusad sa mga otoridad alang sa traslasyon karong Huwebes, Enero 15. Kung karong adlaw din sa dry run, mingaw ra kaayo ang kadalanan gilauman sa mga otoridad. Labihan na gyud ang pagdagsa unya sa mga tao dinhi sa karsada, magatang sa paglabay sa motorkada sa adlaw mismo sa traslasyon. Mao nga matod nila, magdepende kuno ang gikusgon o gidugayon unya sa dagan ning maong convoy sa gidaghanunsab sa mga deboto nga magatang sa kadalanan. Gisimulate ang gikusgon sa dagan sa mga sakyanan nga mulangkob sa convoy. Nang hinaot ang mga otoridad, mukooperar ang mga tao sa mga lagda aron masiguro nga hapsay ang kalihukan. This is the actual, no? Kasi may actual scenario kung asa hamo ng salubungon ang holy images. Pag-abot sa simbahan sa Mandawi, wala ra hinon mihunong ang mga miapil sa convoy. Kay milahos na sila alang sa pag-simulate na sab sa laing hugna sa traslasyon sa Biyernes, Enero 16 mahitabo. Gikan kini sa Mandawi City paingon sa Lapu-Lapu City. We hope so far ready na ta for our activity on Thursday. Nico Sereno, Balitang Bisdak.